Sayang. Wala ka nang tata. Good afternoon, everyone. This is the one, miracle fruit. Ay, Immune. grasya. Magkuha na akong pagawas. Yeah. Isda ni ko. Kain mo. Isda. Yeah. Miracle fruit, naghan kay ni siya og kanang benefits sa imong lawas. Minom ka ani kung di ka makapupo ka. Nya makapagwapa ka gyud para nako. Sa akong amiga ano na siya way makalabaw si makagwapa kasi ko pagwapa ko. Ito ana. Yan na ilad. Kasi makagwapa. Pero kanang Tingnan ko to jud mo ana. Legit yun na. Legit. Miracle fruit. Legit. Makawa sa blood, cancer, Makawa sa uban- stress. Sa stress, makagwapa. Makaputi. Makaputi, makasiksi. Bitaw. Ito na. Ako mga kauban kaya nag-inom na sila miracle fruits kaya nisunod sila nako kaya kung hindi na makapagwapa, makasiksi. So, na dayon. Pwede ka kuan. Pero sila, mainom na sila og usa ka kamay kaayo nga miracle fruits kanang like for example is a teaspoon ana every day. But ko hangul-hangulon manggug ko kanang manang punon jud na ako ang baso niya ako ilarok-larok. Kay tagsara sa kumuinom kay ako man ginuton kay layo man kayo ang akong kuhanan, akong papa may magdala sa mo. Niguli na ako mag-day off ko, magdala na akong papa niya magluto ng daan. O lutuan ko yun ko kapinangga sa akong parents. Nga yun, magluto ko usahay but usually ako yung papa mama maglalis islang duha sa pagluto kay mana na akong mama ug papa sungod sa kanang gamitan nilang kahoy kalutuon nila diyan unsa nabi na kung unsa ilang kigubtan ako ning miracle fruit nga akong immune so inana dayon pag kuan after luto na so ako nandoon sa syudad pag last na akong uli this month ang papa kay naglayan man ang lawas so siya kadala so pag-abot na ako ira ko gihuwat pag-abot na ako pauli na po sa bukid so yun ana so nagpalit ko ani sa kanang akong amiga pag-ingon nga ang miracle fruit is tambal sa mga daghang sakit so nagpalit jud ko gimarkot kay palit ko markot na humanag after akong ipatanom sa akong mga parito sa among yuta sa bukid kay among yuta sa bukid is wala joy unsa na oy kanang apuno tanan nimong harvest ito tamis walay abono ana siya yung miracle fruit siya tamis na siya pero herbal jud pero tamis siya and then ano siya makagwapa siya ano na yung makagwapa sa imong beauty dili jud siya dili jud ka kuan sa miracle fruit tamis kay siya dili siya pait tamis labi na og bugnaw mas lami siya kung bugnaw tamis niya dugay-dugay na ni siya ito pa ning I think October October pa ni siya October kay last na kong uli October so nagdala ko ani so ako ra gisod sa ref niya siguro magbalik ko uli March but dili ko makadala tud kay mabot akong uyab so inana magsugod na sad ko exercise magsugod na sad ko og pasiksi kay mabot ako ma'am ma'am Marilyn, perdón, no sigue una cama. Perdón, no sigue una cama. Kau sakit. Okay. Marimar! Si Marilyn dili mo kuyog. Si Marilyn dili mo kuyog. Oo mo. Mga tuta dili na sila mag-listen na short. Okay. Sige lang. Hanggang gilid, ma'am, sakto na yan, short. O, ilisa pa na ako. Okay. Hello.
this one, guys. So yeah. Um, by the way, guys, we have to go we have to go and pick up the other kids, and then I go with my boss and the kids. So I thank you for watching. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, like and comment below. Bye bye.